Mga kaigsunan o mga mahal lamong tigpaminaw, nining tunguro karon, sa pili ang programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini ang tulumanon mga langitong lamdag sa kinabuhi. O magapanghinawat kami sa kanisang kasing unta kamong tanan karon, nakapagwalo na kamo sa inyong tagsa-tagsa kanamutangan para patalihunggan ang mga kamaturan nga makapaghatod ka nato sa kaluwasan nga gitunlo ni Master kanamo, padayon sab nga among ginatudlo kaninyo. O kundo na may mga basahong referensya nga gamit namo, dili kini nga may gihimo namo nga Biblia, kung dili gigamit kini para dili sa pagsopak sa Biblia. O dahil tungura among mga maitong pagpangamusta sa tanang makiigsunan sa PBCM compound, o sa inyo na nagapasalamat kami sa inyong malaho tayong paghatag o mga pag-ayuda para sa atong programa. O ilabi na sa mga chapter president usab sa nagakalilaing dapit. Kumusta ka ninyo? Diin ka mo usab nagpagayon sa mga tulumanon, pag-asikaso niya na para maipadayag ang mga kamaturan. O dili usab nato kalimtan ang atong palabuton nga konferensya tungod kay sa usa ka tuig adto na may tulo ka ugna, ang Marso 10, ang Agosto 19 o karon nga palabuton ang Disyembre 29. O sa gapon padayon ala sa tanang kaigsunan sa binulan nga paghatag para sa atong katuyuan para sa PBCM Palace Reconstruction. Ug dili karon tungura magapela pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kiniusab si Brother Debs Rizaba, nangumusta kaninyong tanan, mga kaigsunan, o gihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ebanghelista. Kumusta usab kaninyo, mga kaigalaan o mga kaigsunan, kiniusab si Brother Ronald Kanyaman, o ganingayon na ihatag ko pa kamo sa pagpailabas sa kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta ang may ipagpataling usab sa gihapon kini ang inyong igsoon evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos, maging-uban usab kaninyo sunod sa usa ka tapna nga paghatod sa mga kamaturan. Ini kita nga oras mga kigsunan sa inyong pagpatalinghob nining 25 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao nga mabati ang programa mga langitong lamdag sa kinabuhi. O dinining bang sibihan sa RP DXQ Teleradyo Cagayan de Oro City, mabati ang programa matag-adlaw Domingo alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon. Adunay pagsubli sa atong programa matag-adlaw Miyerkules ug Biyernes sa alas 10 ang tagna sa Kabuntagon matapos sa alas 11 ang tagna sa Kabuntagon. O live usab sa Facebook ang programa mga kaigsunan, makita usab kini sa YouTube o ngayon man makita sa Parasat Cable TV sa TV5. O dili usab sa DXEL-FM dini sa Osamis City mga kaigsunan sa Sharp Radio, mabati usab ang programa matag-adlaw Domingo alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagna sa kahaponon. Kini gidumalahan o gisuportaran sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa Chapter President Sister Perla Mansing. O dini usab sa Iligan sa Radyo Bandira, mga kaigsunan sa Iligan City, mabati usab ang programa alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagna sa kahaponon. Isuportaran niya po sa mga kaigsunan po sa pagdumala sa Chapter President Brother Diosdado Humawan. O sa tanan nga mga kaigsunan nga nagapaminaw labi na din sa tinipong bansa sa Amerika ang mga pagpamusta kaninyo nila ni TC Kulihat ng Sister TC Kulihat Peterson din sa Blackport, New York. Binusab sa Oklahoma, United States of America, Sister Rizal Barbosa sa Moramos, Graham. Dini sa Alabama, sa Tennessee, sa West Virginia, o sa Maryland, United States of America. Nila ni Juanito and Justina Magiton Hermias family. Nila ni Miguel Hermias, Juanito Hermias, Julela Hermias Arizon, Pellegrino Hermias, Charminia Hermias, River Lilita Hermias, Barton of Brother Nicodemus Nicky Hermias. Dini sa Prosperidad Agusan del Sur, Ambrosio Verano and family. Sa San Francisco Agusan del Sur, Brother Democrito Badino, ginong sa inyong pamilya. Dini sa Butuan City, Brother Dimitrio and Marina Hubay Campado. Dini usab sa Taguluan, Brother Jerry at Idkela. At igsoon, Engineer Brother Derwin Bubong Mangalos of St. Capitas, Rosita Co. Mangalos. Dini sa Claveria, Brother Freeland and Gina Facturanan Mangalos. Sa tanan ng mga higala nato ng mga salesman, kalaki pa mo sa mga panumbaya.
Dili sa Lipa, Batangas, Brother GC Salazar at sa kanyang mga bahay at sa kanyang buong pamilya. Sa tanang usab ng mga chapter president kanang hatag og suporta sa nagkalanglayan mga radio station usab kamo kalakip sa among gipanhimbaya. Og ngatong gusto magpadangat sa mga pangutana, i-text lang ang numero mao kini 0917-811-8882. Karon sa pag-isgot sa tema, magigsunod balik ko kamo kang Reverend Charlie. Inintuura mga mahal lamong tigpaminaw mga kaigsunan ang atong pag-isgutan karon mao kini. Tinuod ba nga si Master nisulod sa lawas ni Crisanto Ercelia? Ngano nga ato kining ginahisgutan sa pagtuon mga mahal lamong tigpaminaw? Tuod kay diri na himong kontrobersyal ang PBCM ay kini si Crisanto Ercelia gisudlan kuno sa among magtutudlo mo'y hinungdan nga gipatay kibali niya si Teopila Cabusas. Unya kini ra bang nagpatay? Iya ra ba ning lola? Unya napoy mga nanistigos nga kauban ani kay mga 11 man ni sila kabok. Kauban ra sa pamilya nini. Kauban ang yang anak ni Teopila Cabusas nga niuyon sa gibuhat ni Crisanto Ercelia kayang bata. O gani sa diha nga sa pagduki-duki nato nagpasulod-sulod ekonomi sila sa espiritu. Unya sa diha nga pangitao na ang ilang gigikana nini si Pedro Pianyar. Pagkatapos kay nabulyaso na nagtudlo na po si Pianyar nga si John Del Mabini ang na awatan lugar niya. Ang problema kay sa dihang gihimo nila ang butang nga wala na makagusto o dili na kana may bulaton sa Espiritu Santo sa labing tinuod kay kami gud ang mga magawali kanang pasulod-sulod og espiritu nga magsultig laing pinilungan nganong di naman lagi ang pagpatay na mahnon unya gihimo pa nila nga ang among magtutulo ni sulod kuno diya sa lawas ni Crisanto. Pero sa labing tinuod dili na kami ang musulti. Tungod kay kung si Master ni sulod sa lawas ni Crisanto Brad Deber, Brad Ronald, Brad Ronnie. Nga naman nga sa dihang pangutanon si Teopila Cabusas, pangutanon ni Crisanto nga iyang lola. Kung kinsa gituan, ang ato mang Master may gituhan, nganong masuko man siya. Nga si Master magkaha, mo'y nagsulod niya. Di dapat kung inungta nga dili mo tuon siya, atong itugot nga ipasunog siya ni Master. So kahit malig sige pamahayag. Busa may mahibawan po sa kadaghanan nga walay sugo si Master nga buhaton kana sa mga membro, sa mga may sakop na bradron. Tinood. Kining bulato na nga gihimo nila. O ato lang patalingugan nga nung nabuhat nila ni sa pag-interview ni Magnum Mane nga iyang gipangutana si Charlie atong pamation ang mga pangutana ni Magnum Mane sa Magnum Radio. Mga ingon. Usay ko niya, balikat to. Usay ko niya, sa iyong nanay. Ingon siya nga, mahalaw daw si Kuan, si tatay, kay si grabing sakripisyo. Oh. Kasi nanay, kay bungol man, di man kadungog. Di ura ka si nanay, mga di siya kawan, magngangar bitaw. Ya, tipong gito Kuan, bako tanong na po, kinsay mong master, may nga man si nanay nga, si Master Tomas Divinio Sr., mga naman din si Santo nga, di mo na maawa ka kaila. Kinsay mong master, may nga man si nanay nga, si Master Tomas Divinio Sr., mga naman din si Santo nga, di mo na maawa ka kaila. Oh. Mana rin itong mama ni Santo nga, ila-ilaha lagi kung kinsa si Master. Nga pagkataon nyo, kailan na kanay, musigang matang Santo, mana rin sa nanay nga, wa lagi, Santo. Amo kong yung platahon. Kaya di kaila sa iya. Okay, di kailang Master lagi. Ang iya tantong gusto nga, ilingon nga, kinsa siya, iyan ang tagitabag dapat ito, ikaw si General, anak.
Magsayar ko na, master lagi daw. Master. Kaya kung kaingon na punta siya, di unta siya ihaon. Oh, dili. Atong napamitian, Brad Ronnie, Brad Eber, Brad Ronald, nga kung tugutan nato sa walay pag-uyon nga si Master masuko di ay og di siya tuhan, di ba? Manunog lugar siya. Dabi sa diyang gipangutanan na siya ni Crisanto kay gisudlan ka siya ni Master kinsa imong gituhan. Unya gani bungol man kuno ni si bungol man kuno ning ilang lola si Teopila Cabusas. Pero taliwala sa kabungol-bungol ladungog niya ang pangutana ni Crisanto nga kinsa bay imong Master. Giingon dayon ni Teopila Cabusas, Master Tomas di Ingenio. Ngayon lagi si Crisanto, dili man na mao, usbon na po niya pangutana, kinsa imong gituhan. Mutubag siya si Master Gapon, Master Tomas Ingenio. Ngayon mas Crisanto nga dili na mao, hangtod mo insist ang iyang ginikanan ni Crisanto nga, ila-ilaha ba kinsa si Master. Pag ingon ni Crisanto, nakaila ka na kanako, nisiga ang iyang mata siya, wala man. Ingon ang pangutan-on nga siya, ang iyang giila si Master man. Nasumbagon man siya. Nakinsa man din ang mastera ang nakasulod niya. Mga kaigsunan, mga mahal lamang tigpaminaw, nga nagtuo mo nga dautan na ang bibisin gumikan atong gibuhat atong bata atong nga si Crisanto. Ercilia. Di nilutaw karon pinagi sa pag-interview nga dili di si Master mo ni sulod di sa lawas ni Crisanto aron buhaton katong pagbugto sa kinabuhi pagsugba sa kalayo. Di ba ka na mga pagbutang-butang? Busa klaro nga kung pananglitan man si Teopila Cabusas bungol-bungol, mas bungol di ay si Crisanto. Kaya nung giingnan si Master Tomas Inyos Senior mo yang gituhan na anong di man niya madunggan nga pabor naman tato kaya na mas Master niya o si Master man ang nag-imbestigan na kinsa imong gituhan diya sa lawas na Crisanto. Muna diha nato makita kaya sa tinuod lang dili kining mga tawhan na makahimo ug wa pa ni sila mo break away nga ilang gitutuuhan naghimo sila kaugalingon nila kusa gani ningon si Magnomani nga dili tingali unta tupat yun ug wala siya nga siya ba pananglitan general o Master nga siya gid si Crisanto dili ang among magtutulo kanang mga bahina dili pa ba makapahinlo sa inyong hunahuna ang tod karon ha. Dili basta makamao, mamati o maminaw niya ng pamahayaga. Dili kami ang nag-interview niya na. Aron tuluan na mo ngayon na pagtubag. Nakaroon, kaya ang barugana na mo sa pagtudlo ni Master, siya sa doktrina, siya lamang ang pagatutukan o wala na ilain. Unsay prueba niya na Radiver nga ang doktrina nga gibili ni Master, pinagi sa atong usa sa mga basahon, siya lamang ang patutukan o dili na tamulingi panibisan kinsa. So natay basahon red kining balaod sa misyon atong pagabasahon dinhi sa pahina 26 nagaingon ini numero 13 kinahanglan ang pagtuo nga malig-on dili magpatintal sa mga tinuohan nga yawanon nga kung atong basahon di sa ubos kung gusto kang makasiguro nga dili ka malaang sa imong pagtuo o matintal sa tinuohan nga yawanon ipunting lamang pagsiguro ang imong kaugalingon diha kang Master o wala na ilain kay kung mulingi ka pa ni bisan kinsa bisan pa sa igsuon mo sa pagtuo may kahigayonan nga maligla ka o malipat sa pagtuo. Padayon to ubos. Ang Biblia nag-ingon, nagkutlo, nagbersikulo, kapitulo sa Biblia. Jeremias 5:26 nag-ingon ini. Kaysa taliwala sa akong katawhan, igakita ang daotang mga tao. Sila na nagbantay ingon sa mga ngayam nga naghati. Sila nagabutang og usa kalitag sila mudakop og mga tao. Mo kana atong nabasa rin dinhi sa pahina 26 sa mao nga basahon. Atong nakita mga kaigsunan o mga mahal namong tigpaminaw nga si Master nagpatutok nga dili na ka mututok ni bisan kinsa pa o wala na ilain dili gani kuno bisan pa sa igsuon mo sa pagtuo ipasiguro siya kay kung molingi pa ka sa igsuon mo sa pagtuo may kahigayonan ka nga malingla ka og malipat sa pagtuo
gibutangan ni Master og sitas mga panagna nga giingon sa Jeremias 5:26, kay sa taliwala sa akong katawhan igakita ang daotang mga tao. Sila daw na nagbutang og usa ka litag, naghati daw sila ingon sa mga ngayam, nagbutang sila litag og mudakop og mga tao. Di ba nadugay nilang litag-litag kay magtukod daw sila kaugalon si Crisanto nga siya na ilon nga master? Iya pang gipasulod si master siya ang kaugalon nga lawas. Og nabulyaso, yun kay sa diyang pangutan-on niya ang iyang lula kinsa imong gituhan. Si Master Tomas Ginyo Senior, ingon mas Crisanto, dili na mao. Oh. Klaro nga dili siya busa pag-ingon nga sa taliwala sa katawan ni Master gibutang sitas nay mangdakop og mga tawo nang among gisiksik karon nga abi nato nga nagpuyo-puyo sila diha dinhi sa compound, pero di ay ni sibag na di ay kay ilang danihon na ang mga membro sa PIBSIM ngadto sunod sa ilang kaugalingon ng mga pamaagi. Wala na sila musunod sa pamaagi ni Master nga itutok lamang ninyo kang Master. Kay kanang gisgutan ni Master nga itutok ninyo kanako, biblically speaking, samarap kana sa panahon kang Huba nga si Huba aduna po'y pagpatutok siyang mga bahin. Pero ang Israel nga katawhan, wala ang uban mo pa din sa pagtutok kaniya. Hay ang priba niya na, Brethren, sumala sa nakasulat sa Biblia. Okay, ani ang priba basahon ako o ani ko mibasa sa Biblia nga may tatak ang Seventh-day Adventist Church nga Biblia. Atong ipakita sa screen kana. Oh. Mabasa ko dinhi sa pahayag ni Propeta Isaias sa kapitulo 45 bersikulo 22 gingon. Tumutok kamo kanako og mga luwas kamo tanang mga kinatungan sa uta kay ako mauman ang Dios og wala nay lain. Kinsa man ang Diyos ang Brethren nga patutukan nga wala nay Dios sa kinatumyan suta kay siya lang ang Dios ug wala nay lain busa siya patutukan. Oh, ang Dios nga gipasabot ini Reverend sa unang panahon wala lain mao ang amahan nga si Jehova. So ang prueba naman atong pagbabasahon kini dinhi lang gyapon sa pahayag ni Propeta Isaias sa Biblia gyapon sa Seventh-day Adventist Church. Basahon ako ang Isaias kapitulo 45 bersikulo 21. Kay may hodo ba po ang mga Seventh-day Adventist ba doon? Nawa kuno sila kaugalingon nilang Biblia. Kada kong tatak ani nga atong ipakita. Kung mo deny sila na mo nga itong gipakita ang prueba ng kining Biblia may tatak gid nga Seventh-day Adventist Church. Ani ko mabasa sa Isaias kapitulo 45 bersikulo 21. Kay 22 man itong imong ipasa. Niya gingon. Ipahayag ninyo o gipagula kini oo. Pasabot-sabota sila pagtingog. Kinsay nakapakita nini gikan sa kaning panahon. Kinsay nakapahayag nini kaniadto. Dili ba ako si Jehova? Pag wala na ilaing Dios gawas kanako. Usa ka matarong nga Dios o usa ka manluluwas, wala na ilaing gawas kanako. O di matinaw Brethren nga katong imong gibasa sa Isaias 45:22 na wala na ilaing Dios og siya magpatutok Brethren, wala na Dios. Ang Dios mao si Jehova. Nakaron, muli ang iyang gipasabot para sa makatawhan. Way kalainan sa gipasabot ni Master sa balaod sa misyon sa gibasa na kaganina ni Brad Weber sa pahina 26 nga si Master nagpatutok pod. Pero nadugay ba ang Israel ba? Nagtutok ba sila sa pagpadon kang Jehova? Wala, dili tanan. Ug doon na ilang gitutukan ug ilang gibiyaan si Jehova. Hay ng priba ni Brad Ronald sa Biblia. Ani ang prueba, Reverend, o gatong pagabasahon dinhi gyapon sa Biblia nga may tatak SDA kung Seventh-day Adventist Church. Dinhi sa nakasulat sa Maghuhukom kapitulo 10 bersikulo 6 ingon niini nga atong mabasa. Og ang mga anak sa Israel nagbuhat pag-usab ni adtong dautan sa mga mata ni Jehova. Mapusi tagkadiot ang mga Israel di ay mga anak sa Israel nagbuhat pag-usab niyadtong dautan sa mga mata ni Jehova. Nakabuhat na tong dautan nibuhat pag-usab unsa ilang gibuhat Brad Ronald. Og ming alagad sa mga Baal. May alagad sa mga Baal, uno. Dayon, Og sa mga Astarot. dos. Og sa mga Diyos sa Syria. Tres.
og sa mga Diyos sa Sidon, 4, og sa mga Diyos sa Moab, 5, og sa mga Diyos sa mga anak sa Amon, 6, og sa mga Diyos sa mga Pilistihano, 7. og ilang gibiyaan siyuba og wala mag-alagad kadiya. O kitaon mo mga mahal namong tigpaminaw, mga kaigsunan. Gusto sa Dios nga siya siya ang patutukan. Pero unsa ilang gibuhat? Gibiyaan nila siya. O alagad sa lain nga mga Dios. Dito sa gibasa sa ato nang nadungog og nakita na nag-alagad sila sa Dios nga 7 ka buok nga ilang gipili. Ang mga katawhan nagpili-pili lang asay ilang magustuhan. Ha? Dunay dito sa Diyos sa Syria, sa mga Astarot o sa Diyos sa Sidon, sa mga Diyos sa mga Moab, o sa mga Diyos sa mga Amonhanon o sa Amon, o Diyos sa mga Pilistihanon, o niadto usab sila kang Baal. Sa mausab sa kang master nga patutukan siya, pero wala kay niadto sila nagpasulod-sulod sa lain nga espiritu, niadto na sila kang Krisanto. Nakaron unsay nahitabo sa diyan nialagad sila ngadto kang Baal dadune nga niadto na hinon sila, unsay nabuhat nila? Okay, ang nabuhat din ng katawang Israel nga wala mo padayon sa pagtutok sa Dios nga siya sa ilang panahon, muna gihimo nilang mga krimen. Nanulog na sila mga anak nga lalaki. So wala kalainan ko sa itong panahon, Reverend, nga mibiya po sa pagtutok ng master. Nagbuhat og krimen. Sama kong Krisanto, gisunog ang iyong apuhan nga si Chipila Kabusas. Okay. Kita mo na busa kana ding sistema biblically speaking bro eh. Buhat day kana sa mga Baal. Mga Baal. O niya, basahan ako sa Jeremias Review ng Priba, o niya sa Biblia nga may katak 70 Adventist Church, iya pa na to. Ipabor sa pagbasa. Sa pahayag ni Jeremias, Propeta Jeremias sa Kapitulo 19, versikulo 5, gino. O ningtukod usab sila sa mga hatagas nga dapit ni Baal. Okay, gibiyaan man nila siya ba? Niya ang Baal. Ningtukod sila og mga hatagas Nga dapit ni Baal. Aron sa pagsunog sa ilang mga anak nga lalaki diya sa kalayo. padayon. Alang sa mga halad nga sinunog kang Baal, nga wala man ako isubo kanila, ni magisgot ako mahitungod niini, ni misanto sa akong hunahuna. O di klaro, pagbiya nila kang yuba, dito na sila kang Baal, mitukod na sila sa tagas nga mga dapit ni Baal, aron sa pagsunog sa ilang mga anak nga lalaki diya sa kalayo, alang sa halad nga sinunog kang Baal. O tanawa, namibiya sila kang master, namati sila kang Krisanto. Niya patuo pa nga si master kuno'y nisulod, pero mabulyaso. Kaysa diyan si master kay nisulod ni Krisanto, di nangutana na si master nga naa sa sulod sa lawas ni Krisanto. Di pangutana na si Pupila, matod pa sa interview ni Magno Manny nga gipangutana si Charlie. Nagmatod pa ni Charlie siyang nadungog. Dito kang Pupila sa answer kay gipangutana ni Krisanto Ercilia, kinsa may imong gituan, kinsa may imong master? Master Tomas di Liceo. Sa dili man na mao. Osman pag pangutana, kinsa imong gituan? Dili man na mao, hangtod manumbag siya. Hangtod mingon ang iyang inahan nga ila-ila kung kinsa si master. Na mao man ka si master ang nisulod kang Krisanto, di pabor na kay nituo si kininiang Kipila Kabusas, nganong gisugba mas kalayo? Kay dili man tinuod kasi master mo'y nakasulod niya na kay samtang ang gibilin ni master nga balaod sa misyon nga mo'y tamdanan na mo sa pagtuo sa mahimong mga membro nga mga balaod nini gidili man kanang mga bulhatona. Ug ang pagsunog tungod kay mitutok sila sa panahon kang yuba, ang Israel mitutok, dili na pa din kang yuba ni adto na gigiyaan nila si Yuba, miadto na sa kang Baal, nagsunog na sila ilang mga anak lalaki para sa paghalad kang Baal. Muna nga among gipasigarbo tungod kay naa nami sa kapanahonan sa Espiritu Santo, panahon sa pagbisita sa mga crew sa GMA Network Television, kang Jessica Soho, adunay pagpangutana kinsa daw ug asa na kami nagsimba.
o may tungod usab sa among pag-ampo nga mahilom nganong dili ipabati. Gitubag nako kay ako man ang nahatungdan sa pag-interview nga ang among pagsimba diha na sa Espiritu Santo nga sa klaro nga pag-usol diha sa katuman sa magtutulo kay mo man siya katumanan sa Espiritu Santo. Ato lang patalingugan, Brad Ronald, Brad Deber, Brad Ronnie, ang mga pag-interview nga atong ipabati ang atong mga pagtubag gikan sa kang GC Kasuho. Mao ni ang gipangutana nato nga asa na kuno mi nagsimba o kasi gisimba. Giingon na mo kang master kay sa among doktrina gud. Buti pa sabot na mo nga sa Espiritu Santo na mi nagsimba siya may katumanan. O ang pag-ingon na mo nga silent prayer kay natingala man sila nga sa pag-abot nila nag-obserba sila wala may mabati nga tingog lahi man lugar sa naatas ubang pagtulunan sama sa Iglesia Katolika nga kung mag-ampo tag ahaman namo kusgon man nato ang buot na mong ipasabot ang pag-ampo mong mo ang gipadungog mao man ang Dios dili ang tao busa ang Dios munay mo susi nga ang pag-ampo namo nga gitawag og silent prayer pinagi sa hunahuna nga ang Dios ra maoy nakahibalo niya na gani bisan pa ang Seventh-day Adventist nga gipasakupan nga wa mo ila og manalag na si Ellen Goldbright unya dugay panahon nga daghang nagtawag kanyang pastor si Bendilio dinhi nanukad sa dipulog sa DXKD no? Siyang programa kay Gato Bradon alas Sa 6 ngadto sa alas 7. unya ang iya ha Nagsunod siya alas 7 ngadto sa alas 8 ang iyang programa. niya sa nadugay na nitugaan siya nga dili di kuno siya pastor evangelista lang di kuno muna nga atong gisampit nga bisan pa ang ilang basahon nagpamatuod nga doon na di ay pag-ampo nga ipasikad sa hilom unsay puriba ni Bradon Okay, ano na kita libro nila libre nga ang author ni Mangling founder si Ellen Goldbright naguluhan kinig mga hitabo sa katapusang panahon ang maong daghan man ning isyu lain-lain nga design O niya, hindi ko mabasa sa pahina 53, no? Nga bisan sila nahanapon sila pagpahigayon nga kung may tungod sa pagkampo, himon kini sa hilom nga pamaagi. na di ay hilom nga pamaagi Yeah, kung basahon gingon. Kinahanglan magkinabuhi kita sa duha ka pilok nga kinabuhi. Kinabuhi sa hunahuna ug sa buhat, sa mahilom nga pag-ampo ug matinud-anong pagbuhat. Di matinaw nga matod pa gani kinahanglan magkinabuhi kita sa duha ka pilo nga kinabuhi sa una ug sa buhat sa mahilom nga pag-ampo. Gani Bradoni kung dunay mamatay Bradoni niya sa Iglesia Katolika kung naa ka sa simbahan. Mohangyo man gani ang pare nga palihog mag-ampo kita sa diyotay lamang kahilom no ato ipahinungod na di naman tama kabati niya na Bradon tagsa-tagsag giunsa nila pag-ampo pahanungod sa namatay na ilang gihangyo lugar ang Dios o giunsa paghangyo usa di na angay ikatingala nganong naakita niya na kung naaman sa ila pong sistema pero biblikanhon nga pamahayag na kana sa Biblia nga mahilom nga sistema sa pag-ampo ang atong Ginoong Kristo mo'y nagpakita niya na hain ang prueba sumala sa Biblia Bradonal. Aniya ang prueba rin ug atong ipaborong gyapon sa Biblia nga may tatak isdi kung Seventh-day Adventist Church. Dinhi sa nakasulat sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 6 ingon ini nga atong mabasa. Apan ikaw sa mag-ampo ka, sumulod ka sa imong lawak ug takpi ang pultahan ug mag-ampo ka sa imong amahan nga anaa sa tago ug ang imong amahan nga nagatan-aw sa tago magabalos kanimo. O di nakita nato sa pamahayag sa atong Ginoong Kristo nga sa mag-ampo ka, sumunod ka sa imong lawak ug takpi ang pultahan ug mag-ampo ka sa imong amahan nga nasa tago. Adunay di ay patakpan ang pultahan. Kinibay pultahan sa sira sa balay o sa CR nga sistema inguna ang pultahan nga gipasabot Deber nga patakpan dili rin ang pasabot nga pultahan mao ang ngabil
atong pagapribahan gamit ang Biblia kining may tatak SDA kun Seventh-day Adventist Church Holy Bible din sa Salmo 141 versikulo 3 nagaingon nini, butangan mo o Jehova ug bantay ang akong baba, bantayi ang pultahan sa akong mga ngabil. Busa kung doon na may patakpan nga pultahan nga kung mag-ampo mo day ang mga ngabil. May dugang pa bang puriba, brother? Naared din usab sa mao gyapon nga Biblia kining may tatak SDA kung Seventh-day Adventist Church dinhi sa Mikyas kapitulo 7 bersikulo 5 nagaingon ini, ayaw kamo pagsalig sa inyong isig katawo, ayaw kamo pagsalig sa usa ka higala, takuma ang pultahan sa imong baba. Bisag diha niini nga basahon nga lain na usab gawa sa Salmo o sa Mikyas magkapareho sila. Nga ang pultahan mao ang ngabil o ang baba. Kung patakpan ka na, mao nga dili mabati. Kay gitakop naman ang pultahan. Kung pag-ampo niya na, gipaagi na sa una-una. Kaya ang mususi sa una-una, kung nag-ampo ka, ang Diyos na ni Ana, ang nagsusi, dili ang tao. Kay ang Diyos, iyang susihon ang atong kasing-kasing. Iyang susihon sa Ginoo ang atong mga panghuna-huna niya na. Hay ng puriba, Bradone, sumala sa Biblia. Okay, ang puriba rin, basahon na ito sa Biblia nga adunay imprimatur ni Ricardo G. Cardinal Vidal. Sa Biblia Katoliko kinikitawag na yung balita Biblia. Ano ko mabasa sa pahayag sa propeta nga si Jeremias sa iyang kapitulo 17, versikulo 10, ingunin yung atong mabasa. Ako ang Ginoo, nagsusi sa hunahuna o nag-usisa sa kasing sa tao. So diyan ang pagbasa, matinaw nga ang Diyos di ay, o ang Ginoo mo, magahimo sa pagsusi sa hunahuna o nag-usisa usab sa kasing-kasing sa mga tao. Busa, mo na nga, naibalo siya sa mga pag-ampo nga gipaagig mahilom nga sistema. Nagingon na nato nga silent prayer. Busa sa pangutana, kung tinood ba, nga si Master ni Sulod, diya kang Crisanto Ercilia, ay dili tinuod. Iya lang mga pagbutang-butang o iya lang pagpang-angkon-angkon. Napamatud-an na pinagi sa pag-interview niya kang Magno Mani. Pero sa pag-interview nato, kung kinsa ang gisimba nga gipanungdan, katong giingon ni Master nga tumutok ka mo kanako, tanawa nga nitutok na sila lain. Nakahimo sila kasaypanan sa pagpanunog na sa ilang apuhan nga kana buhat ni Baal. Unya karon sa Biblia ba yun ang Espiritu Santo ba'y ampuan? Diha ba pag-ampo berdonan sa Espiritu Santo? Sa Biblia, Reverend, ang Espiritu Santo, ampuan gid ang Espiritu Santo. Ang puriba, ani atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak SD kung Seventh-day Adventist Church, dili sa nakasulat sa Judas kapitulo 1 bersikulo 20 ingon ini nga atong mabasa. Apan kamo mga hinigugma kinahanglan managtubo diha sa inyong balaan uyamot nga tinuhan, pag-ampo kamo diha sa Espiritu Santo. Di na nabasa o mabasa nga pag-ampo kamo diha sa Espiritu Santo. Unya, sa gipangutana kinsa inyong gisamba o gisimba, wala lang among magtutulo. Kung dili ta mo tuo sa among ginasimba, wa na magpasabot nga kung ibutang ta sa inyong paghuna-huna nga nasayop mi sa among gisimba diya sa Espiritu patumanan ang among magtutulo nga mopatay na lang pun mig tao. Lain na pun na nga istorya. Pagsimba may gisgutan. Kay kung pananglitan diya nadaot, di si Master magka mo'y nakapadaot tungod kay nagsimba minana. Nganong pangutan og kinsay gituhan mangutanas kay Santo kang Tiyopila nga iyang luna. Kinsay imong Master Tomas Iwenio. Isa di na bao. Si Master makain ni sulod. Munang ningon mi buangan ning tawana. Pila man day ka mo Master Tomas Iwenio. Doon na di ang kaluha. Mabitaw ng ningon tabradron. Nga kung magkaluha di ay parihason po di ngalan. Imposible na. Wala man gikaluha busa nagpatinaw nga dili si Master ang nisulod ni Crisanto busa. Ang nisulod katong yawa, katong
sistema sa kalihukan ni Baal nga manunog na sa ilang mga anak. Ang kalainan lang nila, dili anak ang ilang gisunog, kaya paman maminyo si Krisanto, kung dili kung naanom ni si asawa o pa'y anak, dili po ang anak ilang gisunog, dili ang ilang apuhan. Nakaroon, sa pag-ingon nato o sa pagpakita nato nga adunay pag-ampo o pagsimba na kay kanang simba o ampo moro na diya sa Espiritu Santo. Moingon sila na may mabasa nga ang pag-ampo kay mao man ang pagluhod ba doon. Luhod ampo unya di man ta makaluhod og dili nato pick-on ang atong tun. Naman daw kuno sa kang Kristo ang kini ang pagpiko sa atong til, may basahon sa nato bradon kung kontradik ba sa atong gibasa sa Judas 1:20. Okay, basahon na to sa Biblia gapon rin nga may tatag Seventh-day Adventist Church nga wa may supak po dinhi nga diya po ipagampo ang tao sa kang Kristo kay diya man ipapiko ang tuhod usab. Basahon sa nato. Sa Pilipos kapitulo 2 bersikulo 9 ngadto 10 gino. Tungod niini ang Dios nagbayaw kaniya sa kahitasan ug mihatag kaniya sa ngalan nga labaw sa tanang mga ngalan. Aron nga sa ngalan ni Hesus, Unsa daw? ang tanang tuhod magapiko didto sa langit dinhi sa yuta ug sa ilalom sa yuta. Sa ato pa ang pulo nga sa ngalan ni Jesus ang tanang tuhod mapiko tungod kay kini ngalana gihatag kini nga labaw sa tanang mga ngalan. Di pagpiko na pikon sa ngalan ni Jesus. Ang tanang tuhod magapiko dito magampo. Kinsang mga tuhod nga mapiko pati pa dito sa langit dinhi sa yuta ug sa ilalom sa yuta. Ay, mga underground ba doon kay high-tech naman ron ay mga tao nga sa ubang nasod bisan sa ato adiri na dito sa ilalom sa yuta. O di magkapiko na sila dito. Lisod pug ang mga wati dito mo piko sa ilang tuhod. Kung kay napiko ang tuhod nagpasabot nga niluhod. Na ay tiil. Na walay lalis nga ang atong Ginoong Kristo. Pero kung walay lalis, alang lalison ang Judas 1:20 nga pag-ampo sa Espiritu Santo. Sa amo nga katumanan gipakita nga diha sa among magtutudlo. Pero nganong dito na ang pagsimba sa Espiritu Santo o pag-ampo taliwala nga nay mabasa dinhi. Tungod kay ang programa sa Dios pati pa ang wali may tud kang Kristo dili magpadayon. Kay ang mga pagtagna o ang pagbilin sa mga pagsugo ni Kristo gibilin niya diya kang Apostol Pablo nga ipagsulat siya nga ang pagwali may tud kang Kristo dili maipapadayon. Kung dili maipapadayon di sa ato pa katong kapulinan ni Kristo mo na to himuon nga pag-ampo. Kay ang pagwali kang Kristo din siya ampuan gipugna naman hay ng prueba brother. Okay. Yato Biblia rin basahon ako sa kamayang balita Biblia Hiligaynon. Ini. Masa kini ka hinilang ko bersyon. Ano ko mabasa sa pahayag ni Apostol nga si Pablo sa unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 9 o 10 inununong atong mabasa. Kayang aton ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton indi pa himpit. Pero kung ang himpit mag-abot, ang di himpit magataliwan. Klaro nga ang pagwali daw sang pulong sang Dios ug ang hibalo nila o hibalo di pa daw to mao ang himpit. Iligay nun man dili pa himpit. May himpit pa nga moabot. Katong dili himpit nila mao to'y bawala ang pagwali sa pulong sa Dios. Unsa ba ang pagwali sa pulong sa Dios nga gipasabot ni Apostol nga si Pablo bradon nga mawala pa kay dili pa tumao ang kahingpitan. Okay, si Pablo may nagpahayag sa unang Korinto nga nagiwali silang pulong sa Dios mawala po kay dili pa hingpit. Siya gyapon nga tungkol ang pahayag rin sa Biblia gyapon nga may balita Biblia Catholic edition Biblia nga Hiligaynon. Catholic edition Hiligaynon. Ano ko mabasa sa Roma kapitulo 10 bersikulo 17 gingon sa pagpahayag. Gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios, kadang pulong sang Dios muning ilang giwali pero matud pa ni Pablo nawala kay dili pa mao ang kahimpitan. Ang pulong sang Dios nagaabot paagi sa pagwali nahanungod kay Kristo. Supakon man kini sa mga katawhan Brad Ronald, Brad Deber. Apan malig-on o taas ang atong mga panglantaw nga nasaypan nila ang ilang gisupak kay nabasa sa Biblia.
nga mawala pa ang pagwali sa pulong sa Dios, kang pulong sa Dios nga gipasabot pagwali nga Kristo. Unya kay dito man pik-o nato ang tuhod nato kang Kristo. Na unsaon man pagpiko kung wala na ang wali nga Kristo? Mao na nga ang puli wa may lain nga kasunod sa atong Ginoong Kristo sa makadaghan atong pagtuon, mao ang Espiritu Santo. Busa kining hinpit nga moabot, mao ni ang Dios nga Espiritu Santo sa katumanan. Nga sa tagna pa sa Biblia makita ni personal naong ug naong. Unsay priba Brad Diver, basig na ko na una sila nga ang mga ministro sa PIBSIM ilabihang baka ko na kung makapamatuon ni. Unsay priba Brad Diver. Okay, Reb, so natin pagabasahon nga Biblia Reb, kining dabok Tyndale translation nga Biblia atong pagabasahon din sa 1 Corinthians chapter 13 verse 9 and 10. Mo kay atong mabasa. For even our special knowledge and our prophecy are incomplete. But when the perfect comes, dayon kay close and open bracket, that is, when we see God face to face, the need for these special gifts will come to an end and they will disappear. Kung ato ning basahon sa Cebuano Reb, nagayon ini. Kay bisan ang atong espesyal nga kahibalo ug ang atong propesya dili kumpleto. Apan inig-abot na sa himpit sa ato pa, gi-close ang open bracket, sa ato pa, sa dihan makita nato ang Dios naon ug naon. Busa sa atong nabasa, ipipadayon nato ang panginahanglan alang niining espesyal nga mga gasa mawagtang ug kini mahanaw. O di nakita nato nga katod ang hinpit nga moabot kay mawala man ang wali nga Kristo, dunay puli nga wali. Pero dili na ni Kristo. Ang mapuli nini nga moabot ang hinpit, mo ni ang Dios nga makita nato sa naong ug naong. Nasayop na imig na itudlo. Ha? Makita daw ang Dios sa naong ug naong, depende na sa nakatuo na. Dili man migipatuo ni Master nga babaon lang na. Kung dili gipasikad sa mga nakasulat sa Biblia, ug mao na kiniusab ang among giduso nganha sa tagsa-tag sa katao nga si Master na ang patutukan. Sama sa panahon kung Yuba nga si Yuba mo itutukan, pero nitutok sila lain, gibiyaan nila si Yuba, nialagad sila kang Baal, nanunog na sila sa ilang mga anak. Alang sa halad nga sinunog, pahanuod kang Baal. Nibiya sila kang Master, unya nagpatuo si Crisanto nga gisunlanan ni Master tungod sa giawat-awat nila kang tido o gikan kuno to ni John Deltong kay balua nga nasudlan wa na hinon magkadimao. Diyon say nakita na to. Nakapanunog sila gapuan. Mao nga ang pasidaan nato bradon sa makaubang mga membro kung magpatuotan ni Master, dili ni anang paagiha nga pagsulod-sulod sa espiritu. Tinuod. Wa na day mo ilain hibawan ang inyo pang naibawan nga gamiton ang butang nga wala itugot ni Master. O nganong mayroon ko wala itugot. Ako mao ang chief minister. Kami mao ang mga magwawali og nasayod mo niya na. Kamo na hinon magbuot nga dili mo magwawali. So magbayluta kamo na lang mao'y mahimon ng mga magwawali. Mao ra man na di ang istorya. Musa Dios di na nga ang Dios nga gipasabot sama gina sa atong Ginoong Jesucristo mismo nga adunay persona. Unsay pagpamatod gyapon niini Brad Ronnie, doon na ba kita ipakita nga pagpamatod? Aduna Reverend, libro nga giingog New Testament by Donald Guthrie. Atong basahon ng bahayag din sa page 531. Gingon. One other feature is the personal character of the Spirit. This comes out clearly in the variety of functions He performs, many of which would be unintelligible if not regarded as personal. Padayon. Padayon na to. In addition to this fact that Jesus spoke of another paraclete, shows that the paraclete must be personal as Jesus himself. Sa atong pinulungan, doon Sa atong pinulungan naman, ngayon, ang usa kalain na pagpaila mao ang personal nga kinaiya sa Espiritu. Tinaw kini nga makita diya
sa nagkalain-laing bulungaton nga iyang pagabuhaton nga ang kadaghanan niini dili gayud masabot kung dili ilon nga personal. Dugang niining kamaturan mao nga si Hesus nagsulti mahitungod sa laing maglilipay. Katong paraklit lugar, maglilipay din nagpakita nga ang maglilipay usa gayud ka persona sama kang Hesus mismo. Di ba tinaw, bisan pa ang uban nga magsusulat, nga nagasulat sa kalibro nga New Testament, may Donald Guthrie, nagpakita nga persona di ining Espiritu Santo, nga sama gyud kang Hesus mismo. Busa, ang unang Korinto 3:9 sa Biblia nga dabok, Tyndale Translation, nagpamatuod nga kung moabot na ang hingpit nga katong Dios nga makita sa naw ug naw, siyempre, mo na ito'y pamatud-an. Dili to Kristo. Kaya ang wali nga Kristo, alisdan o wali, nga wali sa Dios nga pabor kung kinsa ng Diyosa. Busa dili po na ang Dios nga maiwali, nga mao si Jehova. Kay tungod kay aduna nay pagkat-op o aduna nay pagpugong, nga dili na mapadayon ang pagtudlo, nga ang pagi sa pagtudlo, pagi sa pagwali. Nga itudlo pa nimo si Jehova. Ug ang prueba ni Brad Donald sa Biblia, O kareb, ani ang puribareb atong ipaburagapon sa Biblia nga may tatak isdi dinhi sa nakasulat sa Jeremias kapitulo 31 bersikulo 34 ingon ini nga atong mabasa. Og sila dili na gayud magtudlo ang tagsa-tagsa ka tawo sa iyang isig ka tawo ug ang tagsa-tagsa ka tawo sa iyang igsuon sa pag-ingon. Ilhon mo si Jehova. bisag diha ra tanong. Oo. Unsay imong nabasa Brad Donald sa Biblia? Dili na ilhon o dili na itudlo ang atong Ginoong Jehova o dili na ipaila Ang iyang ngalan. ang iyang ngalan. Oh, nakita nato. Di ba si Jehova Dios? Di ba si Kristo Dios? Pero magkunsa man ang Dios kung aduna nay pagkat-op niya ng panahon na. Ang atong tuyo ug tumong, kinsa man na itong Dios nga makita sa naong ug naong apuli ni Kristo. Mga atong gisusi si Jehova ba to? Dili. Kaya di na itulo sa tagsa-tag sa kataw bisan pa sa imong igsuon. Nakatali na, nakasulat na sa Biblia. Kung dili, di na itulo ang iyang ngalan. Kung dili na itulo ang ngalan nga Jehova, di na da ito'y gamiton pa pagpaila sa pagwali. O labing dili, Kristo kay mo may dugukan nga wala na ang wali nga Kristo. Naunsaon naman di ay ang wali nga moabot nga maukini ang nahitabo na tumandri ka nato, brother, base sa nakasulat sa Biblia. Wali na sa maayong balita sa Espiritu Santo red. Atong pag-aprobahan, magamit ang Biblia, kining may tatak. SDA Conceived Adventist Church, Holy Bible, din sa 1 Pedro, Kapitulo 1, versikulo 12, nagaingon nini. O kanila, gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon, kundi kaninyo, na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon. Gikapahibalo na kaninyo, pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit, mga butang nga niini ang mga manulunda nga ngandoy sa pagsudong. Kung kinsa man ay katong Diyosa nga moabot nga kung dili man na ang pagwali kang Kristo kay gikat-op na og dili usab ang kang Jehova nga pagwali kay pagtudlo sa ngalan, di na. Doon na di ay mga tao nga maunay motudlo sa Dios. Kay Dios may giskutan nato sa 1 Korinto 3:9 ug 10 nga hingpit nga moabot sumala sa Biblia nga dabok. Ang wali na di ay sa mga tao nga dadon. Brother, sa imong nabasa, Wali na sa Espiritu Santo red. Bosa, kung kinsa may katumanan nga nagwali, mga mahal namong tigpaminaw, kining mga ministro sa PBCM, diin, nahibalag namo, nahinagbo namo, ang mga pagtubag, ang pagpanamastamas o ang pagsultig dautan diri sa among pagtulunan nga si Master Kono ang utor ni atong hitabo. Pero never nga siya ang nagsugo para sa pagpapatay o pagsugba o pagsulog kang Teopila Cabusas. Kayos mo na mo, bisan gani ang pagpanigarilyo, bawal na mo. Mupasiga man ka. Idagkot ni mo ang kaladiya sa sigarilyo para mo siga. Nagigibawalan mi. Katunay ng tao ba ay among idagkot dito sa kalayo kibali among isugba? Kung mga tao pa na ni Master nga napasustong gabot, wala na. Bulag na sa prinsipyo ni Master. Busa, natuman ang mga pagwali na mo sa Espiritu Santo. Tungod kay sa doktrina na mo, kung magisgot tag amahan,
ug ang anak, no? Ang amahan ug ang anak nahiusa na diha sa Espiritu Santo. Gani bisan pa ang Iglesia Katolika Romana aduna sila mga pagbamatod sumala sa mga putno sa ilang bason. Unsay priba ni ana Bradone? Okay, atong pribahan gabi mo gamit ang Biblia nga kayong gitawag Biblia sa Kristohanong Katulungban. Okay, edisyon na Katoliko Pastoral. Ano ito mabasa sa footnote sa Mateo 6:9? Buot mahatag ang amahan sa iyang kabalaan o galipay sa iyang mga anak. Buot siyang mubugkos nato sa iyang ngalan aron mahiusa kaniya. Sama nga ang amahan o anak na hiusa sa Espiritu Santo. Busa matinaw, mga mahal nga kaigsonan, mga mahal lamong tigpaminaw sa pagduki-duki ni Bradone para masusig yun na nga ang amahan ug ang anak nahiusa diha sa Espiritu Santo. Makita nato nga gihaguan sa pagpakita kini para naadya niya na. Busa kung ang amahan ug ang anak nahiusa diha sa Espiritu Santo, buhat ba sa anak ang pagpanunog? Buhat ba sa amahan ang pagpanunog og tao? Dili. Kay namadlong pa mga siya iyang gipamangnuan ng katawang Israel nga ipatutok sila kang yuba, pero lain ang ilang gitutukan na kay gibiyaan nila sa uba. Si Hiuba nga ilang gibiyaan, dito na sila kang paan, nagtukod sila hatag-as nga mga gitawag og tunumanon nila diya kang Baal. Unsay na itabo inoon, ilang gipangsunog ang ilang mga anak. Muna nga kanang pagsunog, buhat day na kang Baal. Karon, kay sa atong nabasa nga kung kita naman naa sa pagsunod nato nga ang Espiritu Santo, ang aman ug ang anak nahiusa na diha kang Kristo. Ba? Dili. Ang aman ug ang anak nahiusa diha sa Espiritu Santo. Nakaroon, busa nagpatawag kami Christian, Philippine Benevolent Christian Missionary. Unsa ba ang usa sa paghatag sa kahulugan sa pulong Christian Bradone? Okay, nga ito'y dictionary reverend nga naguluhan the New Lexicon Webster Dictionary Volume 1 sa page 175 matabasahon kining word ng Christian kang uban na mga grabe mga criticize nga nung napatawag tag Christian as master mga itong gilagaran. Madalahig ko sila. sila. Kasi madalahig. Muna siya among gipakita ng ebidensya nga nung napatawag ng Christian mga higalag mga gagsunan gingon a Christian is a person who believes in the doctrines of Jesus and acknowledges His divinity. Sa ato pang pinulungan gingon ang Kristohanon o sa katao nga nagatuo sa mga pagtulon-an ni Jesus o midawat sa iyang pagkadiyos. Busa pagkagisgutan sa doktrina na mo nga ang aman ug ang anak nga mo si Kristo nahiusa diha sa Espiritu Santo, dili makitaan mo daotang buhat ang amahan, dili nimo makitaan og buhat ang Kristo, diin makita nga mahiusa diha sa Espiritu Santo. Busa nagpatawag kami Christian tungod kay usa ka magtutuo nga nagaila sa doktrina ni Kristo o nag-ila sa iyang pagka-Dios. Unsa ba ang doktrina ni Kristo nga giila nato? Kay nagsunod tas doktrina Brad Ronald, ang doktrina ba nato? Sunuga ang inyong inahan og aman sumala sa doktrina ni Kristo, Brad Ronald? Dili. Kaya ang gitudlo sa atong Ginoong Kristo anaa sa pagtahod. Nga mo'y gitudlo po sa atong magtutudlo. Oo. Ang puriba atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak SDA kung Seventh-day Adventist Church dinhi sa nakasulat sa Mateo kapitulo 19 bersikulo 19 ingon ini ang atong mabasa. Tumahod ka sa imong amahan ug inhan ug higugma ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Tinaw nato mga mahal namong tigpaminaw, a Christian is a person who believes in the doctrines of Jesus and acknowledges His divinity. Nag-ila, nagsunod, nagtuomi kang Kristo nga Dios o nagsunod sa doktrina. Unsay doktrina ni Kristo? Higugmaa ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Unsa may buhaton nato sa atong kaugalingon? Patyon? Sama magkuno sa kaugalingon ang paghigugma sa silingan.
kung dili nimo patyon ang imong kaugalingon, di po nimo patyon ang imong silingan. Kay kanang silingan nga ipahigugma nimo, ipahigugma sa mas paghigugma sa imong kaugalingon. Unya unsa man ang girikanan, tumahod ka sa imong amahan ug inahan, ang pagtawad ba isugba? Una-una, mga mahal na mong tigpaminaw. Mo na nga, wa kami ingon nga nagka-dipo-dipo sa kapuliki ug asa na mo itubag na itubag ang amo lang nga naguulang mi tungod kay ang mga istorya wala na magkadimao. Pero nagpasalamat mi nga sila mismo ang nangunay sa pag-interview anigawa sa baba ni Crisanto nga dili ang among magtutulo di ay maoy ni sulod siyang lawas kay sa gipangutana niya si Tupila nga iyang apuan kinsa imong master nga gituan si Master Tomas Iunisino kulatahon man siya kay di man kuno na mao sa ato pa kinsa man siya gyud kay may mga ato namang napabati nga gisaniban kuno siya sa espiritu ni Master nga magtayo kuno ng bagong samahan, bagong grupo ng asosasyon. Waman si Master mosulod kay suguon niya sa Santo nga pagtukod dito pagtulunan. Unsa man ang pagtulunan iyang gibilin, kaminos na pud siya. Nakalay na siya, nisulod na siya dito sa lawas sa tao, dito na siya mamirisyo, nga nagbilin siya mga maayong patakaran, busa layo or kanas tinon. Kay sa tinuod lang nga pagkasulti kung atong ibase sa Biblia kay Biblia man ang sandiganan sa pagtuo kanang buhat nga magpakitag kalayo sa mga dautan kana iya kana sa yawa kay ang yawa pwede pagani mohimo siya para ipakita niya ang kalayo nga gikan sa langit ipakanaog niya unsay priba Brad David nga kanang pagtamak-tamak magkalayo ipakita nila way sugo si Kristo niya na kung doon na may ipakita ang kalayo hungtod masugba na hinunta buhat ka na sa yawa Brad David. Atong pagabasahon rin mugamit ang Biblia kining may tatak SDA kung Seventh-day Adventist Church Holy Bible dinhi sa pinadayag Kapitulo 13, versikulo 13 nagaingon ini siya nagahimugdag kong mga milagro hangtod gani sa pagpakanaog o kalayo sa yuta gikan sa langit sa atubangan sa mga tao. Kinsa di ay mahilig na magpakitag mga kalayo-kalayo mga mahal nga tigpaminaw ang dautan na magpakanaog siya kalayo sa yuta pero diin man ang kalayo gikan sa langit labaw na to pero gani ang ilang kalayo nga gisugdan diri sa yuta pa gani pero ganong buhat gyapon sa yawa kanang kalayo nga gikan sa langit o kalayo nga gikan sa yuta kung magsugba ka na nga dili isugba nimo ang karne kun dili tao na nga gipanundog nimo ilitson diha niya na musa mga mahal na mong tigpaminaw mga kaigsunan mga nagsunod nining programa mga langit ng namdag sa kinabi among gipanghinaot nga nalandagan kamo sa mga kamaturan daghan pang mga butang nga among igasaysay sundan lamang ninyo kami kay dili kamo mahigawan sa among mga pagpamatod tungod kay niabot naman ang oras no sa ngalan na lamang sa magtutulo Master Tomas D. Iunio Sr. Kini ang inyong alagad Evangelista Reverend Charlie Ilinio ug sa ngalan sa kaubang mga evangelista o ministro Kiniusab si Brother Debs Rizaba O giniusab si Brother Ronald Canyaman. O giniusab ang inyong igsoon evangelista Brother Juan Romilo Mangalos kami ngayon hangtod sa sunod higayon sa samang tatna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.